speculum para unsa na, Dok? When you press this one, mo dilate ni siya sa imo vaginal canal ana. Then once the vaginal canal is already kanang dilated, you can see the cervix. Unsa na, Dok? Mo ni siya kuan kanang suction syringe. So once inserted, i-suction nimo dito, pwede na to mauban ang fetus. Mag-suction nimo ang fetus. Then kini siyang instrument, ini siya, this is a rubber matting, kana bitang ihapin nimo sa katre para ang blood dili mangadto sa bed na Abo sa imuhang kalabutan ani. Ha? No comment. Sa inyong balay, taga-asa man ka? Alupes. Kana imong balay, mo sa man na siya? Clinic? Dili. Pero unsa man na diha kuno i-perform ang himuon ang abortion? Wala na buhat niya. Asa man diay ginyo gihimo? Wala. Wala gyud. Kisay nga nimo madam? Gloria. Gloria. Ha? Gabot. Gabutan? Gabotin. Aw gabutin. Kisay nga nimo? TC Rural. TC Diri TC Rural. Rural? Pila edad? 58. Nganong nadakpan man ka? Mo bitaw tingala ko anak siya nung appeal ko dito. Nganong usa may ilahang pasangil mo? Oh, ambot ing ko kabaw, comment lang gyud mo. Nya na lang ko sa abogado. Pero nalambigit ka sa abortion? Yung ko tinuod. Kani giingon nila nga abortion. Kana. Ha? Na nalambigit ka ani madoy? No comment gyud. Isa nga nimo? Francisca. Francisca. Unsa man po imuhang sala Francisca ngano na ka diri sa NBI? Ay, naninda ra man buwak sir. Taninda kag buwak. Oo, naninda ko buwak sa freedom. Wala ka malambigit sa abortion? Wala, sir, gisugo na ko ani niya. Kinsa may nagsugo? Kanang laki. Okay, pa Kita sa ingol pero naninda jud ko buwak sa freedom. kining laki sa imong pagkailan niya, unsa man ni siya? Ang buti, kuan naman lang kay text naman na siya nako. Nya, Unsa may iyang i-text? nya Frank at sa imol Frank. Unsa may iyang isugo? Wala. Migo ako kabaw anak kay. Pila may suhol nimo ni Ay, ang laki? hatag sa laki. Say 1.5 2,000. Dako ako. Ako sir, no comment. Ako kad ilang kuanan nga man nang hangyo na di mo dawat ingon ana. Unya, ila jud kong giangin ani wala mo kay panalit singon ana kay sa una. Mo ingon silang mo na ko di man ko na ako ni bawaan anang kuan dili man diri dapita. Kanang instrument ingon ana. Gibilin ra na dili na ko. Okay. Okay. Pero sa imo ni nakuha sa inyong balay? Okay, gibilin na sa una kan doktor man nagud gibilin siya sa family planning sa doktora man. Kisang doktora? Basta doktor. Di ako sa Twistern sa una na. Sa family planning. Unsa man doon na kay background sa medical, midwife, nurse ikaw? Dili, sir. Unsa may imong na man Nagtrabaho raman ko sa clinic ng recording recording? Oo sa. niya. Mo na nga. Boss recording? Pero sa imo ni nakuha nakuha pa ning Okay, kuan suction. gibinlan ko anak kay pakuha ko ni siya pagumangkon gihipos sa punta ko. So para nimo wa jud ka nag-perform? Wala gid, sir. Sige. Pila edad nimo ba 71. Okay, kaila ka aning laki na sa motabad? Nakadungog ra ko siyang ngalan ana pero Gusto ako nga niya? kita niya. Singa niya. Akong nadunggan Joy bro ako kita diri namin nagkita diri sa Pastilan mga. Kano saan mo nagkaila ning Joey? kani man po siya maghisgot si Francisca. Okay. Tulod-tulod na mo. Okay, siya may nagdala ana. Okay, so Pero wala ko ikuan na sir kay wa mo ko kailas personal pero na. kani si Joey mo ni tig-contact ninyo, ana. Wala man may nagkontak ana niya si kani mas Francisca sila. So wala gyud mo nagka-contact bisag ka usa sa cellphone. Wala Wala. mo ko cellphone sir. Pila naman ka mga babae ni duaw sa inyo ha, ma'am? Di man ingon nga daghan panagsara man na mo duol kay mga tanas lagpati family planning. Kaya di ako sila. Akong inon di man takadrikso ninyo ato mo doktor. Nay, may pagbuang ko ka na ito kay siyempre wala magyud. Sa magi-iko ang yun nimo, yung participation nimo. Wala mo ko labot ana sir. Wala ka makonsensya ni mother? Wala mo ko makonsensya ko mo ko magbuhat. Mag-advertise ani. Dili na ako. Sir, kang bae, tag-iya na. Isugo ako ba? Kinsa man? Of course, denied sila. Yeah. So, kung di pa sila
wa sila kalimbigitan ani ngano madakpan man sila. Ngano ni kupot man sila smart money. And as part of our evidence, ang mga conversation nila sa text messages, perting gi-attach na mo daghang kay naik sa cellphones nila nga na-recover, part ni sa mga ebidensya nga atong gi-attach sa kaso. Mga text messages from Joey, from Francisca, from Ate Paring, from Ate Daday. The NBI conducted an operation which resulted in the arrest of 5 individuals. Ang kaso nga atong gipasaka aning atong nadakpan, intentional abortion that is penalized under Article 256 of the Revised Penal Code in relation to Section 8, kanang Section 8 conspiracy in relation to Cybercrime Prevention Act, Republic Act 10175. Mangutana mo ngano in relation to cybercrime. Ngano intentional abortion nga naapil mang cybercrime. Let me explain. Okay. Ang advertisement aning kaning abortionist niagi sa Facebook. Pariha na sa illegal recruitment nga last week nga atong gi-presscon. Facebook gyapon ang giagian. So ang medium nga gigamit sa ilang advertisement sa ilang criminal act, Facebook. Social media. Social media. Pakita nato ang ilang advertisement. Ang nagpaila is a certain Michelle Mayer with a name Jana Obigayne. Gibutang pag dito, abortionist, nurse model. So naani naka-advertise ni sa Facebook. Ang iyang qualification, operating room nurse kuno siya sa usa ka local hospital sa Tua. Nya he studied at a local medical school sa kuno. So kuyaw kay mga credentials. So ang tawo mosalig yun kay naka-advertise siya o bigay ni. Pagdakop na mo, it turned out kaning si Michelle Mayer alias Jana Obigayne is a certain Joey Paulino Girigay alias Joey of Tagbilaran City, Bohol. Ang trabaho di ay computer programmer. Wala medical background. Why medical background?